Magandang adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Alexi Vlog. Birthday dahil sa ako ang udyuan, guys. Yara, harap tong nag-birthday. Nara ni ba? Ya. Nara ang udyuan, gwapo. Happy birthday. Peace. Salamat. Naragi mong ipahabot ra ba? Tiyaga na ha. Oh. Dara niabot na dai pagang gi-order nga kuan, guys. Suman. Bali 50 ka buok. Smile before you eat. Lami ra ba kay init pa kadyo. At aning idunjang ron. Init pa kadyo suman. May plato nay? Ari kang hilin to mo. Init kadyo ning sumana. Budbud. Hi guys. Hi Reza, diyan sa hang igaga po siyang likod. Ha? Ha? Hala may sa ilang pagbod. Mas lami Ricky magkaan man. Lisod pod. Pastilan kasi ng budbura. Mag-anda na ta sa itong lamisa. Kaya maka. Kain na ta. Tutoy na kuto-kuto. Gipaabot kay. Ikaabot. Aritas lamisa. Das diksihan dia. Nda be, ang sabi ng gibati be. Dati kanyag. Yung tawag ng daddy. Nare yung suma. Ano sa man eh? Uy! Nasa ko na parabang. Luto kaya po. Nakakaya magkuha na pa sa itong pansit. Agahang pa sa tayo harap itong kinalamian. Atong tilawan kit. Wapar ba si Kado? Nagluto. Si Kiribers. Atong tilawan. Lami ba si Kado? Makalimot kasi mo sinuhangan. Nagadod. Salato bigit mo. Halaga dud. Lagadod. Grabe ra ba si Daghana? Huwag na siya limbuhol. Imo ko nga suman. Sumanan. Imo ko nga kuanan. Pansitan. Pasitan. Pero kaplagan dyan karami. Mga ka ni. Puro man green at nagpato. Lamig kayo. Ano na magkaban? Night kaki. Kuya na itong kaki kay White. Mukhang tabay happy birthday. Suwat. Sa kayo maghugas ang pansit. Dapat binignit di ang halis manang hilin eh. Wapo pag binignit naman na. Arang lami ah. Kumplito. Okay, pas alright. Alex. Jata pa na iba Manansod na si Mong Supring. O kaning na Han. Supring o kaning slice board. Slice board ba? Agang ang slice board na napalit hapon mati na aksyon mag-usap. Isa mo naman na dyan tigdig Nasay bro. tali. Ano sabi ng isa? Nandiyan, ara ka, gaan ka, adyo mo naman dyan tig ihid. Ikaw may yung kanan. Nandiyan guys, makamuro lamisak si Mama Ale. Kamuro pa na nagpaypay siya ng sumbang ba mo? Na, pero lamia po na. Tambaw din na skuan, Mama Ale. Naragay sa talubong. Mahoro ba tig tag-ija sa mga suuron? Salamatan din kadyo, bahala nagbit-bit o slice pa rin. Lagay baho. Di lang, di ba ko kuno yung skin cream? Paano may di ako? Oh, ginawa. Ate ko na. Mukha na gulo sa. Ano ba ka na binigit? Di pa ba ako lagi? Lagi. Lagay ba? Sorry baho. Baba ka dyan. Bebe. Happy birthday, Uncle Roy! Love, Aliana! Char! Bebe, tanong ko, Robe? All! Asa ko nung padulitan? Duliti ko no. Nagkaniyilo-lilo. Yelo-yelo ka na yelo-yelo na pagdaghan. Ay! Garos-oros lang niyang daghan. Sana all. Garos-oros niyang daghan. Nagaga. As purgatorio. Pero lami aja kang outfit. Outfit. Lami aja kang suoron guys. Karon ba ko sukay? Tasukay. Karon ba ko sumay danig na ko in art na? Oh, sus. Patay at ajo. Nagan sa wala tayo yun ay. Na nagkuha ko ang kamuti. Oh, dahil baliwan ko. Naloto na. Kang mamahalin. Wala ka mamahali. Ano to na? King bangus. Uy, agpansit sa hukara. Ang pansit na pag usa mo, hukad patag usa. What's up? Hukad patag usa. Ay, sa ba to kakaha? Na kuan na ba ni guys? Ang lami ra magluto dali kan birthday boy din kanuto dali. Agang yoyo nga ka. Guwapo. Ciao. Ani kay pure. Pangitag na ba rin atay? Pure din ni Bisaya. Dugang pa lang hinalang. Dugang pag hinalang nay. Ano na may dugo na imuha ka ni? Ako na dugo.
Sorry nga. Di ka na dugo nay. Ano yung mo kunot? Di ko nagmano. Katiri ko na nay ko na to go. Parang lami ang Lami ng gunong dugo. Dugo. lami ang dinadugo. Sabi na akin kibon mo kwak. Oh, dare. Ops, dari. Be, hidarag ko. Hinalang. Sobre pun. Uy, na pa'y bud-bud. Grabe. Ngit-ngit. Asig anam lang sila. Ngit-ngit lang mga dari, guys. Ano naman di ay? Koy kurinti na ka na hinalang ay sa kakaldirong ako. Parang lami. Pila para ka manok ay tulo. Tuho ka manok. Palibali jud. Pagsuran po. Sa panay ka. Agoy. Rinita ginoo. Tiyan garaan. Napoy words yun na yung atab. Atab. Bug na ba tang supring kay? At doon na lang mag-background. Uy, sa mga pusa ta. Amo lang iting amahan dengan salamat Ginoo sa laing adlaw nga magihatag kanamo karon og Lord God ang yampo Ginoo nga karon sa pagsaulog sa birthday sa among maguwang si Roy ug sa tagaan pagdugang pangpanalangin sa isang kinabuhi. Majong panglawas ug majong pangunahuna kanunay Ginoo ikaw magiya niya Lord sa sakto nga daan ug ang giampo pud Lord God nga kining pagkaon karon makahatag ni kabastud sa among lawas ug panalangin ni Ginoo ang mga kamot nga nagkuot sa ilang bulsa para mahanda ni mga pagkaon nga nakaroon sa lamesa. Daghang salamat Lord sa tanang grasya o ang tanan nga pagdayeg diha ra jud kanimo kining tanan ang giampo ug gipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga atong Ginoo. Amen. Amen. Atong kantahan na birthday. Happy birthday! Happy birthday ko! Happy birthday to you. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Halas to Tere. Sana all. Sana all ang outfit. Happy birthday to you! Blow the handle, Adoy. Eh, naman yun ang hula. Hello guys, para jud ang birthday sa ako ang ujuan. Nalipay mi dari. Ikaw ba nalipay ka be? Happy ka be? Happy ka kay? Anong happy mo ka? Birthday na mga kuntuin ma. Uma na mga birthday ng kuntuin ma. Ikaw dahil happy ka yan na? Happy mo nagkaog cake? Okay ka? Happy ba ka nagkakaog cake? Ano man yung magkaduduan? Diya karon day guys, magpas miss module ni Lexian sa katong na yung module sa adlaw kay kada Bernis man ni ipas. Pas gihapon ni karon na. Ang gibutang sa envelope para di jud magumot. Hi guys. Happy ko guys kini. Yung tawag si Papa ang cellphone guys. Ate Esa. Happy Esa. I love you Aliana. Dami dari likod guys kay init pa pud ilakaw undi na tagtaod kay magpas miss module. Kamot Lexi. Sumot kunog ka matulik si gaban uban ni Lexi kasi hang bibi. Siya nga mong bibi be? Baby Ima. Ha? Baby Ima. Mag-imong Mickey Mouse day. Mickey Mouse nga mo tingog haman. Namas Mama Mary Ate Esa. Tuas langit. Sa English sa ilong be? Nose ma. Mata, Eyes ma. danggan, Ears ma. ngipon, Kanang ko anak kanang sa English sa ngipon, teeth, Tit mo, tit mo. sa English sa buhok. Ha? Hair. Hair ma, hair mo. Pila imong edad? Ingan ha, ama. Pila man na? Ah, very good. Ikaw yan pila imong edad ay? Kalipat ka? 12. Yung init na dyan dari guys, gani ha. Kusog aguan. Dungan ning tingkil
Aron ni init na pod. Madungan ming Iliya, Kinkin ug Bertima. Lain ang kang kim-kim. Kamura ni kin-kin mo idungan. Kamerang duha ma. Karing das ang likod guys dia, kundol day ni na. Nangatay, nakatunggikan ila mayor. Nangatay, nagkundol sa magaw ag kuan. Hapit na slide. Danghog man ma. Dangog di dyan na niya mabilin si kuan. Ijahang bibi. Kaya dyan na zag dada. Ta. Ug baklay-baklay may atos ubos guys. Kaya mo pa signal pod mi. Diyan mo passport miss module ni Lexi. Ha, muban ka? Inas mamaali. Muban ka. Mananghit kang mamaali ha. Ginagtak naman kabi. Kaya naguwat mong kunin mo ma. Tara guys, magpas na miss module. Pasignal po miss ubos. Kaya may signal risbad. Tas, daning uban dis Aliana. Nananghit kang mamaali day no? Ito nung una na. Kaya bawa ba mo kung lang unahon da na. Ayaw lagi kinadagan. Agmadre kakaw. Liksian! Yan naman at mas madre. Sige kamot ang Aliana be. Madre. Tuwa lagi. Mo na nag-una-una. Agmadre day jahang a. Dere paskin-kin din ni uban. Basa man gud na day. Kana ra ayo pala biig daghan. Kay dabong pa. So guys, maro ni among vlog rong adlaw at tangi among vlog ug mang adlaw. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among vlog. See you for watching. Kay magpasa miss module, kay daplin magughay with darid, dara bay mga bagpis nagban-uban. Sikin og ganahan maguban-uban sa isa. So lagi. Maro ni among vlog rong adlaw guys, kay magpas pa miss module. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among vlog. God bless inyong tanan. Bye-bye. Dali bi, bye-bye bi. Bye-bye day. Bye-bye! Bye-bye! Talibog siya. Bye-bye guys.